RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna, mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ni tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na niyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ng akong suwat suliran. Ako si Nina, 42 anyos, minyo ug may anak. Nagpuyo sa Bulacau, Pardo, Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa gipamati sa akong anak nga si Kring Kring. Aron iyo'y sabtan, sugdon ko sa dihang gipapauli siya siyang maestra, kay nagsakit kuno ang uo unya ni suka. Ingon ini ang mga panghitabo. Oh, nauli malagi kag sayo, Kring Kring. Gipapauli man ko ni teacher mo. Unsa? Nga naman? Ang aking sakit man akong Anya, nisuka man ko ganiya sa classroom. Unsa? Oh, nak nga noon ka na. Ambot, mama, ay. Kada puntak makukasukaon. Anya, manlipong ko. Anya, sakit akong Kring Kring. Ngano ka ng atong anak rito, no? Kada buntag man gyud na siya nga magsuka. Siyam ko rin ibati niya. Malipong ko na siya. Uy, mau ba? Lit, ipa-check up na lang ka na to si Kring Kring. Ay sos, gasto-gasto lang yun mo, ana. Ipatumar ni niyag suway ko noo. Unsa man ni ma? Mura man nag-chocolate nga pait kayo. Ipasuway lang nag-inom niya. Nak, Mao ingon sa imong lula nga motumar ka ani ha kada sayo sa buntag.
Wa man ni lami. Agwantahan lang, good nak. Hangtod nga ma-okay ka na. Ato na ko sa school, maoy. Basig maliit na unya ko. Sige. Pag-amping ha. Gibutangan na nakog plastic bag ang imong bag. Aron kung kasukaon gani ka, may kasukahan ka, ha? Thank you, Mama. Nga naman yung pa-check up, oy. Saon, oy, nagnihit ba sa limig kwarta, day? Usap pa, wa masad ko magluya si Kring-Kring. Pero maglabad lang daw yung sa'yo sa buntag. Mao nang makasuka siya. Pasig migraine. Ha? Saan na may Day? Kana agwad. Labad sa niya magsuka. Migraine. Mau ba? Unya, dili rin ako yaw, day. Murag di naman tingali, day. Ay, gusto mo, day, ay. Hi, Ma'am! Manicure o pedicure? Ma, mag-park-park ni sa gawas, ha? Sige. Pero di magkiat, day, ha? Ma. Ate, si Kring-Kring natumba sa bike. Unsa? Unya na unsa man? Nasamad nilang noon ang naong nimo. Tingnan bitaw ti kaday nga ayo pagkiat. Wa, man good. Wa. Unya ano natumba man kasi mong bike? Ang kalit man dito makong pananabi. Abi ganin ako mabuta ko. Unsa? Mao gyud ni iyang perming ireklamo nako kay magsakit kuno ang iyang unya malipong siya. Sukad nga ako siyang gipatumar atong gihatag sa akong mama nga murag tsokolate nga pait kaayo. Nawa ra man sad noon ang iyang sigig suka matag buntag. Pero ang iyang kay magsakit man kuno. Niingon akong amigang bayot nga basin kuno og migraine. Unya matud niya nga dili ra man sad kuno delikado ang migraine kay mawa ra man kuno. Ang akong gikuyawan lang, kay pag-ingon niya nga, niitom kuno ang iyang pananaw. Unya. Basig, nagpatumong sad siya sa init sa adlaw mo, ni kalit og kawai pananaw. Dunglito eh. Init pa kay ganiha, ha? Imo sang gitugtan nga magawas, oy. May natugdaghan kitag kwarta kay pa-check up na. Pero saon man, duro man atong kita sa inadlaw itong paginahanglan. Dunglito. Kumusta imong gibati, nak? Okay naman, Mama. Maayo hinuon. Naksulti gyud ha, kung may gibati ka. Ma. Unsa day Kring-Kring? Moapil kag sayaw para sinulog? Ma, nangutan naman akong teacher basta ganahan ko na kung moapil. Niya. Ganahan mong ka? Oo. Anala, sige, ikaw good. Kung gusto kang moapil. Sabado man ron. Ngano mo ato magkag-eskwelahan? Kay mag-practice mamig sayaw para sinulog.
Di ay. Sige, uli dayon ay gumanday ha. Dili maghapit-hapit. Ma, Nya ni kaon na ka. human na. Ako na lang gihato din sa inyo kay nakuyapan manggod ni kanina. Unsa, teacher? Murag dili na lang ni siya paapilon og dayon sa sinulog, ma'am. Kay delikado man gud. Maulagi, ma'am, uy. Ganahan, masudgad ka ay na siya mo apil og sinulog. Aw, depende ra nimo, ma'am, kung paapilon nimo og dayon. Murag dili na lang tingali, ma'am, uy. Kaya tingalig maunsa unin ni bata, Ma'am, daghan gid kayong salamat sa imong paghatod ni Kring Kring. Nabalaka gyud ko ani akong anak kay kun dili magsakit ang magsuka. Unya, mas nabalaka pa gyud ko sa dahil nakuyapan siya. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Permi siya magsuka ato mabuntag unya magsakit kuno ang iyang Posible ka nga migraine ni iyang gipamati. Gusto unta nako siyang ipa-check up sa doktor pero wa man gud may kwarta. Ikaduhang pangutana. Dili ra ba delikado ang migraine? Dili ba ko angay mabalaka ini? Ikatulong nga pangutana. Posible sad ka nga dunay laing rason gawas sa migraine? Unsa mang mga pagkauna ang makatrigger sa migraine? Doon na ba'y mga pagkaon nga angay niyang likayan? Ikaupat og katapusang pangutana. Doon na ba'y tambal nga kinahanglan tumaron para sa migraine? Asa man may pwede mo duol para pa-check up niya? Doon na ba'y libreng check up din Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Nina. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa yung medical problems, kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral, kay usama man ako ka psychiatrist, mga problema sa mga ginililing drugas, kay usama man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi, unsaon sa pagpadala sa mga sulat-suliran di karamo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini nga akong suliran, official writers page o diba sa mabatan sa 3rd floor UCR Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang ato makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga akong baliko na kay ganahan gid ko no? A false friend is worse than an enemy. Ay pa nang klaro yung kontra nimo kay magbantay na kadaan. Porbida ning uban nga mga imong amigo muli mo talikod ka gamay mo buko-buko ka, not only physically but kining uban nga mga attack nga non-physical ba, kining bullying, kanang mga backbiting. Sos naka-experience na ko ani ba, daghan na kay experience sa kinabuhi, no? So, a false friend is worse than an enemy. Alright? So, nga ito matatapo ko ng adlaw si Nina. 42 years old, minyo ni si Nina, may usa ka anak, nga taga Bulacau, Pardo, Cebu City. May tungod kini sa iyang anak nga si Kring Kring. Kay naalgi ko nang ipamati. Tumasa na batin ito sa drama, murag kasukaon, magsuka si Kring Kring, labad ang ulo, kung sa mo kuno magdiagnose ang migraine. Kaya warba po ko siya andam nga budget for this purpose. Ma'am Nina, ang kining labad sa in general lang ako malikon sa mga kausapa po pareha ni mga problemahang ipadala din sa atong sulat-suliran. Duharay ka klase ning labad sa in general, kining stress o kining migraine. Kaya nga naman, masama may tabo og na stress ka. Yung pasig na stress ng imong bata sa eskwelahan. This can cause muscle contraction sa different parts sa atong body. Ug ang muscle na involved is in the head area, mo nang mulabad ang ulo. Kining migraine, ang hinungdan
ida niani kung naay abnormalidad sa pagflow, sa pagdaloy sa dugo sa atong head area. For some reasons, naay nakabara nga blood clot, naay lesion, na infection, na untog o na injured, no? Mo na yung mga hinungdan nganong mag-migraine man. Delikado ba kuno ang migraine? Migraine ni kring-kring. Well, ipadiagnose ang yun po ni nato, no? Ato nang ipa-examine, no? Pwede mo dool og neurologist or sa amo nga psychiatrist, no? Nga tagaan mo ani og mga tambal nga makahupay sa migraine, no? Kaya depende magud ni siya, ma'am Nina, sa hinungdan nganong maglabad mang imong ulo. Ang labad ang imong ulo is because taas kayo ang imong temperatura sa lawas, nagkahilagnat ka, nagka-infection. Ang treatment niya is directed towards the infection. Kung naglabad ang imong ulo, nag-migraine ka because simbakulag na blood clot diha nakabara sa pagdaloy sa dugo, ang mo sulbad ni ang neurosurgeon. Naglabad ang imong ulo kay pirmi kang kuyawan, lahi po ang kuaniana ang approach, no? So depende sa hinungdan. So daghang hinungdan, gikan ba ko nining gikan ba ko nini sa mga pagkaon nga gikaon? I don't think so. Kining pagkaon naa sa tong palibot, gihimo ginis Ginoo para ipakaon. Gawas kung makahilo, ha? Kani kining kasaba, no? Dagamingon nga makahilo, kung depende ra mo pud tingali sa pagluto sa kasaba. Dili ka usan ni abot mig San Miguel Bohol kay naatoy mass poisoning of kasaba ba to. Pero naay variety sa kasaba nga makahilo, naapoy dili. So daghang mga hinungdan nganong pag-migraine. Ang pagkaon basta sakto lang ang pagkaluto, unya dili lang pud tag giinaila gyud nga makahilo pa nang mga isda ang klase nga makahilo kanang butiti unsa ba nang isda nga paglikay lang po niana, no? O na mga non-nutritious nga mga tanom nga dili nailhan nga pagkaon, di kayan lang na. Pero kaya itong naandan na to nga mga pagkaon, basta sakto-sakto lang ang pagkaluto, okay raman na siya. Walay malikayan, gawas kung ikaw allergy. So, mga treatment sa mga taong na ilabad sa ulo, gawas yung labad sa ulo nga di musupak sa mga isulti sa mga ginikanan, lahi po na nga klaseng labad sa ulo, na mga rebelde ng mga bata, nga kuan, ayaw nga dili ingon anak po ng imong anak nga si Kring-Kring, Ma'am Nina, natay mga non-opioid analgesic. Kinang analgesic sa medical term which means to allay pain. So, sa may mga example sa mga non-opioid analgesic, makadaganan ako nagisulti ni sa itong programa, kining paracetamol, ibuprofen, mefenamic acid, kining acetaminophen. Mauna sa mga example sa mga non-opioid. Ug pananita grabe ninyo kayo, di sa akong clinic, kay na may mga abot po diri nga one of the presenting problem is headache. Ako nang bisitahan o kanang di na madagid atong mga akong pahingan na while ago, pwede na konsultahan og tramadol, oxycodone, pwede sag morphine. But to prescribe this mga opioid nga mga analgesic, ang pharmacy, ang taga-butika mo require og yellow pad. So dili tanang doctors na yellow pad. Kay regulated drug man siya. Alright, so hinaut nakasabot ka sa mga speaker ni Ma'am Nina diya sa Bulacau Pardo. Musta naman diya si Engineer Jerry Nadella, Dr. Edwin Nimino diya sa Kiyot Pardo, Musta naman nga mga buddies diya sa golf, no? Dr. Joey Villarusa. Musta naman inyong pag-swing diya sa inyong golf na pampalo, no? So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak Armen. Once again, ako si Dr. Rene Obra, mapasalamaton kay ko. Until the next time, hasta la vista. Bye-bye!